Ini si Stingray. Ipatay na po di mo blink. Asa na dapat doon? Ako na po. Asa ng lawas? Nakamit mo siya doon. Yudods. Piste. Hello. Asa ng lawas? Atbang sa reactor. Ano sa itong atbang sa reactor gani? Laboratory. Dito. BJ. Unsa on to Hayang. pag kuan ka to bitong ni mga violet unsa on to pag Crystal Symbol, kaning ano, i-assemble. I-assemble nimo. asa sa ibabaw? Imo kuan. Ilatag sa lami, ibutang nimo sa tunga sa lamisa. Sa tray. Tray. Sa Tama tutorial sa YouTube. Asa ka pa? Adi, safe Hello, si para sa ko safe si Silric. BJ. Nalo ko isa ka pangutana kang Silric. Paps, Uban, sweet to ka ni nga mapa Paps di. Dili, gatanaw gali ko map. So dili ni Silric. BJ, dudali ko BJ na. BJ. Sito ra ba kay ka? Basta Ako na lang pirmi. Yudods, asa dapita ang lawas good sa laboratory. Dito gid sa atong naay asimbulanan sa kuan. Giho to sila mo. Nakita man namo ni Uga to dito si Amay nga nagpundo. Oo. Di ba ginaog ka pa si BJ din pasada. Din ikaw og asa man ka? Na ako sa sige na nag-fix ko sa communication. Ha? Katong sa communication ba nag-fix ko kasi ito. Asa to padugay na ni Animal. dugay na ni namatay. Taas sa midbay. Dugay na ni namatay ning yellow. Uban mini Orlan magari. Padulong Skip sa sa skip sa paubos. Pwede ta skip. Sige, pwede na to skip. Gabi ka pointing fingers nga bata. Ikaw gani diretso magi ka mabutsa ko. Ako ba rin nabutsi mo, gago? Balag magig fingers. Guys. Basin sweet to. Basin sweet. Basin. Propagated best. Hey. Mhm. Kya. Sige daw kuya, try daw. Kya. Sige kuya, try. Try daw. BJ na Ito yun. man. I-try ko og frame ba kung gusto ko maminaw unsaon nimo pag-construct og gusto na ko maminaw unsaon nimo pag-construct ang inato nga senaryo. Hindi siya basta mga words niya. Sige, nakay 100 seconds. Klaro naman kayo. Dili, wala man sila kita. Magigay sa ko, ambot na sa ilo. Sila ni. Wala. Pag imong dudahan si Orlan, Di, pwede na to unsa i-eliminate si Orlan karon. Pero pag dili si Orlan, si BJ kay nakakita daw. Oh. Pero pwede man na to eliminate Yes. si BJ diretso. pwede kay sus naman siya daan sa previous round. Di, pwede una Uga. Saba kayo. Dili sure ko dili ni si Uga. Si Yudods Pwede kinaapod, nakitaan pa nako si Yudods sa lower nga auto nga sabotage. So Ay nakya. Klaro.
Oh, Sige, padala po Dabe. na siya. Amo sa iyang kuhan. Ay, awa, tabla. Feeling na ako kay Wala mo dyan. taas. Yawa taas. Di ko na mapatay. Ito na si Smith. Oh, himala, buhi pa day. Yawat, taas kay ko na emergency cooldown eh. Alis dun, Emergency mo ka. ano man dili. Ano gali? Ah, oh, kay para ma-vote out na ka. Sige. Hmm. Actually, ang scenario sa ganinang round is mo'y pag-slice ni Blink kung pag-abot na ako. Katong gikan na ko gitanaw si Udods nag-ayo sa auto nga sabotage. So, yan lang. Ang sa'yo mong depensa, Miko. Ikaw, bitch. Wala. Kamo. Dumadala mo dyan mo sa yung storya. Ay. Sige. Og isa pa ka fact nga nag-uban mi ni Selrek og task. So, Nako. yeah. Patay naman si Rick. Yata yung pablag yun. Yawa, Sti. Kisa mo na. kumana lang yung task, guys. Ay. Oh my God. Sige. Sige. Tas na lang, tas. Matatan pa niya cooldown ka rin. Seven. Sige, babot niyo buwan tayong dino. Sister niya. Namin rin may storya, ha?
guys, sumana inyong task. Nice one. Bobo. Yawa kay Yududs na. Dili gid bubutar Yududs na. Si BG mo kung Yawa i-post. kayo na. Aso si Uga lugar ang gabot sa kuha. Guys, Mailan, manapag ako gani una mamatay si BJ na. Wagi baklay ni kay Orlan niya. May mo gid ang pagsulod niya ti. Di kay gauban gid mi ni Silric adto. Gi-check lang nako kinsay nasa auto nga ubos ba nga sabotage. Tayo diyon kita kay lubot ni Orlan. Wala ko. Si Amay ni kay. Duda May pa ni Amay. klaro kay malos ni sa kuha. Tukon Ayun. nung mo yawaan mo. Sabay manimalos si mga bitch. Ha? Sabay manimalos si Muha. Dud ako bude ang kuan. Kabay basagit. Kasayo ba? Di si Amay di ay. May gid ay. Hala, basta Ako, una din si Amay. Yawa, padula siguro ninyo mga yawa. Lawas. Itong naglabay sa kuha. Asa na dapita day? Lobby. Hindi sa hallway. Kana bitang nay wire sa hallway diya din pa right. Saka. Isa ka jud lang katawan mo ko nga. Ana mo gud si Amay ganin na nga una kung siya una mamatay. Basta, ako mo-boss ko kang celery ka ni. Itong naglabay sa kuha naglabay sa kuha nga first ko. Nanag. Diya din ako nakita ang lawas. Nilabay ba sa kuha? Basta si Jinjin to. Yududs, asa di ka Yududs? Duda ko kang Yududs or Orlan Rani. Wala pa gugukabot dito. Nakalimot ko asa ko. Wala pa gugukabot. Yawa Si ko. Glenn, Mo, hindi ko ninyo paapilon di. Yawa pa kay mo ay. Di, asa ba yung lawas? Asa ang lawas? Nasa Nasa, sa right. Lobby right. Diya, wala pa ko nimo gikuan. Oh, Fix na kay kong lights. kung naapa ko gawa sa lunch pad, wala may vent nga padulong dito siguro. Layo. Basta na na ako nilabay. na ako sa katong mag-ayo na bitaw sa lights. Ah, Mm. nana ka. Pag-ayo na ko, wala may patong lawas. Sa kay nag-ayo ko sa wires na nilabay sa kuha nakita din ako ang lawas. Tingnan ko Asa report nga, ba asa nga wire? Asa nga wire? itong hallway ba? Pasaka na dayon. Hilon nga si Oga lagi. Asa dapit gano. Hindi mo gipatay dapit. Yawa. Sa right side from cassette. Uga. Right side. May ilan ako mamakak ni si Uga kay. Buang. Naguban mo Silric. Tubo ang sungay. Mabouch to nimo Kuya Selric. Oh. Wala na, magugul na karon sa... Siya lagi gatubag para sa kasi lights. Rick no. Dili ba mabouch ba nimo ang giingon ni Uga? Nga nag-uban man duha. Nagbulag na mida yung pag-abot na ako sa kuan midway. Uga lagi ni Park. Sa kuno sa bulag po ng Okay, buto. Uy, 6 seconds, 5 seconds. Ga. Duy, vote na. BJ ni kay. Layati na bot na. BJ lagi na BJ. Basta manumangil BJ na. Kini mo. Told ya. From Egypt ano?
BJ. BJ ni ba? Sige, Paps. Ah, Pangka oh, na yun for ang sure Paps. dili si Kuya Selric. Murag nag-self-report ni ba? Ah, Self-report ko Kabalimbing Sa- ganina na kay. kay ako. Sunod na po si Kay, Orlan na po. kay pagsaka na ako ganina, namang guntoy tao sa wiry ay katang mag-ayo itawag lights. Ni diretso ra mong Ay. good Emergency ni siya kaya hindi makita ang lawas. wala may namatay. Hindi, sugod eh. Inyo nang gi-vote out. Nimal ka, ikaw nagpatawa. Lagi. So inani na lang kay kung Kaya nabot na tika kaya, sorry. kung gipasang inland si Oga ganina ni BJ, Oh, safe ba nato nga i-vote out nato si Blink? Mo nang trick nga question sa to karon. Silang lagi kayo. Lagi isa pod kay si Dudes. Wala tay password nga task nga common task. Pero nag-atubang siya didto, dili ko sure. Asa? Sa admin. Buot-buot na ba siguro kayo? Wa ka. Naka didto. Yung nag-ayo ka to katong na yung mga kuan octagon. Ha? Katong na yung red SM. octagon. Funny kayo. Basta kay ako ra masaligan na ni kay si Selric ra. Yay. Animal ka. Dudes ni eh. Klaro kayo. Kinsa mo gi-vote Dudes? Si BJ kay abi ang gipasangilan si Konya Garina si Oga din. Akong lang na-vote po si ang Orlan kaya gipasangilan. abi na namatay si Uga gibutat hindi. Majority wins ko ya, sorry kay Foreman. Og isa pod imo kong gi-vote. Okay na. Gibutat nito nato si Uga ba? Yawa kay na wala man kay proof na mo. Ano mangin lagi. Muna dia. Ikaw mo kay mo sa kuha. Hostile kay mo. Sa dilid eh. you dude. Invite ako sa inyo na. Dagan. Nauto-uto. Mga animal, mga uto-uto. BJ. Yawa, Yawa, listen. sabi Listen kayo to. Putin ka ko una na yawa. Yawa ka Orlan. Di ang imo magong statement before ta nagsugod kay basta unahon kag patay si BJ to. Oh, sala gid nimo. Ang tama Wala niya. char. One good. Galuya si Amay kay di siya ka impostor. Pagulat lang diya kung naon ta kayo ka. Wala siya iba. Balo na mo ha. Oy, joke pag ilom na mo. Tapos ako pasingindan mga animal. Tekta ka.
yawa. Asa na? Asa na? Patay na duha. Si Amay ako nakita na doon sa kuwan. Unsa? Sini game tingog doy. Nakita na ko si Amay. Dini sa gianan sa reactor. Nahayang. Decontamination. Ikaw kuya, asa Yeah. kuya? Karon na ako sa medbay karon. Aka sa Medbay. Basta mo vouch ko kang Selric. Ang duda na ako ni bay si dakog percent si Orlan. Si Orlan yun, si Orlan. Nga so dili potential and self-report. Dili. Ganong dili man. I mean, Potential nganong gipon, ako sa ang una kay nganong ako sa gusto ko kaya makabalik. ganyan nag-uban mo gud mi niyo dun sa taas. So dako siya sini naagid kay dako siya chance nga pwede ko niya patyon mo ayun. Of course. Di ba? Kami ra do sa taas ganyan. Okay, Ang wala na so- so, nakita kay si Orlan ra. Huh? Si Selric mo bot ko kang Selric kay gauban migtas pareha migtas duwa. Wala Of course. naglibog din ko kuya. Nag-uban agree. mo ni Udods tapos nag-uban mo Dili, ni Ganyan nagtas mi ni Selric sa reactor. Mm. Pareha migtas. Common Oh, kami migtas. tulo ni Juna. Then pag adto din ako sa admin, dito na din nalahigtas ni Selric kay dito siya sa wiring ako katong murag tong spaceship. Then si Udods naa sa sige ni katong sa lights bitaw dapit pero nagtas siya Nasa office. na si Orlan lagi. Orlan. Dumdumin ninyo nga ako'y nag-ayos sa first 20 seconds. sabotage nga light. So kung akong Okay, impostor, vote na kung ako impostor di lang ako to i-fix para patyo na lang tamutanan. Sorry kuya. 3 seconds. Ay, Ay, Yawa kay Orlan nakita na ko nag-vent paspas kay mga patay ang piste. gamay na lang to na. 5 seconds na lang unta to para may nagawa rin kayong tama. 5 seconds na lang unta para mapatay pud utro si Udods. Dapat walay kill cooldown. Unang matakabuk. Uy, sumo na kayo do. Yes, ninyo pati si Amay. Mga yawa. Mo. Ikaw impostor sa ninyo. Agi sa ninyo bang mo... Siya, sorry. may kapalis. Blue. Wala. Hmm? Wala na. Si DJ.
Yawa paspasa. Uy. Feel ako si Kuya Orlan eh. Asa-asa ang lawas. Asa ang lawas day? Uy, si Kuya Orlan eh. Sure tayo. Asa ang lawas? Kadit lang ha, kadit lang, kadit lang. Asa namatay si BJ? Asa? For sure si Jonah ni. Yawa, dili ako. Pero ikaw, dili nag-uban dili 100% paminaw sa amin. Uy, nag-uban si Orlan og si Kuan. Si, kisa gani? Itong gamay ba? Kisa gani? Si Oga. Kami ni Ugan Nag-uban silang gauban. duwa. Kami ni Ugan ni Uban. Pero ganun Nganong na, suspekta ka nag-uban kay mi ni- tungod kay namatay si Blink? Uy, Si pag ilog, kinauban mi ni Yududs BJ. kay mo'y pagsulod Nag-uban niya mi- cafeteria. You. Dili ba feel na ko si Doy pod. Kaya nag-uban man may ganina ni BJ, tas natagbuan ako si Doy kay pabalik ko. So nag-uban na silang duwa. Last na ko nakita si BJ kay sa laboratory. Pagawas na ko sa Tagan ko palang lagi. Oh, Nalagi na, diretso, naa siya nag-uban dito mong duwa. dapita. Then, Kuya Silric, wala lagi sa- tika nakita karon nga ron. cafeteria ni Balhin ko sa cafeteria. Ha? Naguban mi Juna. Nagkuan mi sa admin. Oh, defensive ba kay nimo nang utanar ako. Uy, Doy. Dili mo gud nga wala mi nagkita, wala tang nakita. Yawa ko si Rick. Ay, nag-uban mi ni Silrek. Ay, pag Orlan na. So, Feeling ako si Orlan. Kaya nakita na ko si Orlan. Ah. Naguban sila kanina ni Kuan. Ni Youngstown. Sa lugar ni Nag-uban sa sila ni report Oga. mo sa report. Self-report na. inani, kung ako ang killer gyud, kung ako ang Si impostor, Doy. kung ako ang impostor i-vote, willing ko mo-volunteer vote out ko ninyo. Pero unahan sa nato si Yududs. So muna kayo patibong na. Ay masigituan na. Mhm. Sige. Asan yung gipatay Ay, si Orlan. Yududs? Asan yung gipatay si Blink dai? Pag-ilom. Ay, Ikaw, saan asa mo mo kasi magipatay? Kuya Yun- Orlan, kinsay mong gi-report? Kinsay mo nakita? Si si Uga. Si Oga, nakita na si ko. BJ, Cafeteria. wala namatay. Oh, si BJ Ano mo na. Si Oga. Sa ano sa Ayun na, ito? pag-vote na mo yate. Oga. Yaw. Dito sa kuan, Traitor sa kamay ha. Traitor kamay. Locker room, Wala locker ikaw room. kung nakita ganina. murag si kuan lang yun Nag-uban ni Yududs BJ ni. kay paghawa na Sige lang ako. silang. Tanaw na to Ikaw, karon nga ikaw. lang. Dua. Pag mamatay ko si Orlan, char lang. Sila. Ay. Namatay siya direct kay sa communication. Agay, wala gito ba? Communication? Sulod sa communication? Si Sis. Kuya? Pala mo kay Orlan. No? Sis Orlan. Selrek, Kuya Selrek. Selric. Kuya. Ilihok ang baso kung nakakapadi. Ha? Asan mo nakita ang lawas? Oo. Gawa sa communication nga dalan ba pasaka? Tapos, asain mo ang path. Pasaka Ako ko. ni-vote. Ako ni-vote out kay si Orlan. Kaya akong last nakita. Sila doon nag-uban ni Amay. Ikaw, Yududs. Unsay mong Yeah. path ni mo, Yududs? Nako sa katong greenhouse. Ha? Nako sa greenhouse. So, naka sa ibabaw? Yes, of course. So Selrek lugar ni. Sa Presko ni. Sa kwagid si Orlan. Selrek ni. Kadumdum kadtong, ay, sorry Kuya BJ. Naka-remember kadtong gipangutan ako Selrek tapos. Sige, patay tayo nga. Madamay, yung mga storya niya. Sige lang. Kadumdum, Sige, magsiguro lang. basta katong reaction ni Kuya Selric pagpangutana lang nako saya. So pero kay kung
tinuod nga si Udods nga naa ka sa sa taas. Fresh kill ni kay nag-wiring pa si Jonah sa cafeteria before na ko siya gibiyaan. Mhm. Sasakpo kasi Orlan akong suspect. Ah, okay. Gina-vote na. Okay na, fill din na ni. Kinsa ba? Silric, no? Hindi pa kay Silre ko yawa. Ah, lagi. Uy, natingan ako, ingon siya nag-uban, may wala mo ko'y kauban ba? Si Udods, kugid Udods na, pildi nun ta. Si Udods, gid. Ikaw mo gito kung last Yawa, nakita. karon pa ko kadumdum, yawa, kasi Silre, ano siya, nag-uban daw, may. Yawa, wala mo ko'y kauban niya. Plus, yung Yawa, pangalan ba? kay Silre ka. Hmm. Mhm. Chalo iba, naghayang man. Saan ang lawas dapit? Asa na dapit? Sa laboratory. Doctor. Isa yung nakita nga, gikan doktor. Di, para sa ko, imposible gid nang naay mo agi. Kay kung impostor na vent gid na siya ba. Nag-vent din siya ba? Wala ko kita ba kinsa pero nakita na ko sa din naghayang. Akong nakita nga ni adto sa nagtanaw ko sa sensor sa nitanaw sa ni adto sa southeast kay si Orlan ug si Silric. Oh, cafeteria man na. Sa communication man. Sila sa southeast. Ha? Cafeteria na. Na communication sa wiring ba ng mag-download bitaw? Di, Dapit. nagkita. Asa dapit ang download, Pops? Ha? Asa dapit? Nga download? Kato bitaw mag-ayo ka og lights? Lagi asa ni mag-download? Asa na og i-download? Sa computer. Ah, lights nga sabotage imong pasabot. Oh, kato lights nga sabotage ba? Apat Kay apat. adto okay. sa abay namay ko ano. Lagi. Upload man to. Upload to. Sorry gani. Asa gina? Abay gid sa kwan Pero sa nakita na ko switch nga panel. nilabay siya sa sensor. So, kinsa yung Dalong kwan? southeast. Kinsa? Murag Silric.
Duda Sir, po. 60%. Magkuhan sa ko mag-skip vote sa ko. Kita mo good. Soft vouch lang Ah, nako oo. si Oo. soft vouch lang nako si Oga kay siya man akong Paps, tandem sa first Asa day ka earlier Kuya on. Orlan? Kinsa mo kauban? si Mua. Ngano niya ninaog pa ka nga katong palong ang lights. Nga dapat madto man ka sa light. Ako? Kuya Ito kag kafet. Ngano nadto man kag kafet. Ako yung pasabot? Oh. mag-snack siya. Ako? Antay mo Yawa kafet. jud gini. Tas ngano mo naog man ka dito. Na ako sa vending machine. Uy, mag-vote na ta guys, ginagaw. Sorry, Pops. Ikaw, dyan akong i-vote, Pops. Ako ikaw na Paps. Ano Yes, ako na ako ko sa ba? vending na. Vending ginaog ka padulong sa kuan. Katong Tagal. Si Uga. sorry Paps. Dili, si Pops day. Si Uga News ni ka, ba? Uga, fake news. Basin si Oga ni ba? Giilad ra ta. Pwede gyap. Ilog na mo. Si Orlan na ilog na mo. Nyate. Naman. Sige. Si Uga ni do si Uga. Saka, Uga. Saka, Uga. Ako naman sir. Sa lagi ka. Uy, si Uga ni kay ngano. Ako sa Una ko gilakaw sa inyo bay, nabot ko sa laboratory test tingalog no tabuon akong kalitang animal, wa mi nagdungan gikan siya sa taas. Jonah. Paghilom Saka, nag-vent ka, Uga. animal ka. Uy, animas. Asa ka? Ako sa admin. Ako Nara sa sa admin. So, Uy, wala pero siya wala- sa admin. Pag yaw makita si Uga, wala ka sa admin. Paghilom diya. sa light, gikan ko nag-fix sa light sa admin din ko. Hoy, ay pag to, asa okay. kagikan before ganito. Di kinsay nag-fix sa lights. Ako og si Jonah, nakita mo si Jonah. Oo, ano fix naman to nako pero nganong gakapalong man be. Gibalik na pud siya. Ano Mm. man pud nako. Nganong mapaong man. Dungan ta nagtuplok list. Wala quarantine. We. Hoy, promise dog. Ako'y una gilakaw ay sa dadto sa kuan pagsugod. Unya, Ali, paingan ko sa laboratory tingala ko natagbuan ako siya dito nga ako may una gilakaw niya na event dadto. Pagilom di ako gabi yaw. Lagi. Gikan ko Si Uga na. Pamina sa ba? Oh. Quit ko ron. Maludlo. Ngayon si Uga nga nalo siya sa admin pero wala na ako siya nakita nga nilabay sa north nga sensor. Si Oga lagi si Oga. lagi gikan mo gud mig reactor padulong Jonah. So isa kuya Blink. Pagilom Oga. Kung wala nimo nakita kung silang duha naa sa electrical Sure na, nakita na ako nilabay sa north nga sensor. tapos wala nimo nakita si Oga. Nakita na ako nakita Feeling ang na ako ngalan si niya, Kuan Uga. eh. Patay na ka. Patay na di ko sorry. Aman day kamigo. Asa kami Vouch ko kang Udods. Bala mo si Oga ang i-vote. Orlan ni Orlan. Orlan na Diyan, Orlan. nag-vent ka. Uy, nag-vent ka. Ay bukos. Klaro kay Yo, nung tagbuan ta ko dadto. Pataod sa god, pataod sa eyeglass. Ala yawa. Wala ka? Dagan. Taga na mo. Eyeglass. Si Orlan. Mag-vent pa Dahil ko. dakop ta sa portahan. Mag-vent pa ko. Ay, guys, may beach.
Dili Dako libo. suportahan dari dari Bi, dari. ali, bi. Lululululu. Pag-asa Aman mo mo po padulong. sila na to, paingon na. Tago diri sa mid bay. Lula. Dia. Asa ka mo padulog? Moving pa ko. Dili na siguro no. Ano? Pwede ra. Yawa. Yawa. Kurutan ka. Dili. Masa kas ulan ani ba yawa ng ani man. Oh, Burnett Yawa, ba? ikaw na akong i-vote per me, Ano ba bay. yun yung trabaho? Ako Sorry, ang Oga. didudahan na. Anytime Sorry, pwede. Oga, may nalang pod. Animal ka, piste ka. Sa akin mo, ingon magod si Jonah. Mabod akong gi. Pagilin dia. Kamigo. So, kamigo. Wala man. Kaya na, Oga. Ay naman usok ko makulbo. Touch man ni diretso. Shit. Yawa, dyan na. Tapos mo, tagak mo. Ayag storya. Tagnaan na to. Pwede naman. Okay, yodod. Sige. Self-report, day. Pagilom. Self-report. Gikan ko sa cafeteria din pag-abot na ko na si Ming dito sa kuan nag-fix og light. Unsa? Wala ka gets. Gikan ko sa cafeteria. Din padulong ko sa office. Pagilom. Nakita rin ako si kuan to si Rick ni Hayang. Dili mo nbi kay nakita na ko sila dito siya raman isaw niya naabot dayon ka nagtabo ta. Di ikaw ikaw tayo nagkuan. Dili kinauban man Nag-report. ni Orlan nagka-cafeteria katong juice ka atong ka. Hmm. Katong Pagilom gikan ko sa kuan Jollibee. vending machine. Gikan Di ko ba sa vending machine. Jollibee ba si 1 si 2. Grabe kag funny boy. Then sabay po na ko si Jonah nag-input og ID number. So
Bitch, padung-dungog na sa Jollibee daw. Yawa. Mabiyahe mo kung kalitron. Sige na, ibot na niya si Doydoy kasi kasawa. Pwede na kinarami ako na rin. Mabiyahe ko yun. Mag-shot din ta. Ha? Kinsa wala Supportive mo. rin ako. Wala. Ano ni kami ko? Ha? Asa ka dapat? Ako sa juice. Ano naman may dadto ni Naka, pag Kuan. sure, oy. Kuya Ah, Oh, DJ Orlan. Pangka. Bangka kasi DJ Pangka. Sure, oy. Namin ni Diyos, Kuya, magod ko namin apil. ni Orlan dadto pagilom dya, juice bagang. Kita mo kay burnout man. Wa mo kita sa ko. Oo. Di ba? Kabalo sa burnout kasi nagpa-burnout. Nice one. Kinsa mag-vote og imo kagalingon? Sige, i-vote ka. Ilan mo siguro nga burnout ba kung kuan ba? BJ. Ito kay Dalig din pag isa lisuday. nagduda magud si Amay sa iya. Basta lugar. Ikaw na lang din ang kakadudahan. Ay, yawa burnout man diretso. Bruh. Gani. Sana na. Wala lang, theory lang na ako. Tinagpantay ko pag si Yudods ang impostor kay di kay siya gasabutan. May pag-ilom. Theory lang. Potential. Lagi ni bay, klaro naman kayo. Sige, may. Pag siya Mga tanon ka, may. Kapila ta nag-uban sa mga task. Man, Gipatay Wala noon tati ka. man. Uy, gipatay noon tati ka. Nag-uban tas reactor sa paon kayo ka. Wala. Idol kang animal. lagi. wala lang, theory lang. Si Oga ni ay yawa kay ni. Theory lang na. Sino? Pag Ay, Tara, ganyan ano? information. Narinig kang Orlan or kang kuan. Pasangin lang lagi ta kayo doon. Okay. Ko mo ko pasangin lang. Nag-uban mi ni Amay. Saan ako pagpatay. Gi-vote na ko si Yudods. Pag-ilom. theory lang na ako pero pag save ko din. Orlan ni Orlan. Pag-vote Or na Oga. doy si Orlan. Delete ko. Pwede ni mo i-vote ni mo imong self. Pwede na ni mo i-vote ni mo self. Mag-kick out naman siya. Naging impostor. Sorry, dude. Good game, good game. Congrats, guys. Ito kayo, ingit ako. Sakto, Selric, tingog na. Ay, yawa. Daga! Gaban. Tulo pa ta. Uy, kinsa wala pa nakatas. Hali, be, banta upat, be. Wala mag-meeting be. Tas. Mute. Pagtas ba? Sorry. Sorry, Paps. Lagot na sa ulit. Ano ba Uy, nag-mute, Paps. Sakto gid si Udods. Sakto gid si Udods piste. Sakto gid si Udods te. Sakto si Udods. Sito kay Kakya. Ikaw bala. Basta sakto si Udods. Sa tong theory ni Oga.
Ito may sakto si Yudods nga. Nga ikaw ang iyang gipasangilan May? nitong sa una nga katong pagpatay kang Sige na lang, balik ko Silrek. ni Yudods. Wala. Klaro kay kaya. Ikaw yung sakto to, nabilin. sakto gid eh. Mo. Jonah, Balik mo sa nagsabay para biya tayo ta. katulong. Gasabay biya ta. Balik sa kuha. So unsaon Ako ako? kaya nag-unap. Ay, sus. GG. Testanan niya. Hindi mo tuon. Ano kayo na? Ingon bitaw ko Orlan na. Wa ka ni sakto kay si Udods. Sorry, dude. Nalagay ko kayo niya. Yan sa sakto si Yudods. No, wala man ko niya gipasangin lang. Di ba ako naman? Klaro Naman. si Orlan kay si BJ nakakuan mo siya ng print out. Gadumot siya sa kuha. Siguro Kaya patay talaga ako sa siya, kanya. may Dili ba naguban ni ganina mong god. Ilong may traidor ka. Ano mo gud siya naguban ba ta ganina? Si Amay kay wasa. Pagilom di Pagilom Orlan ay uga. Uy! Yawa kita ko. Shit. Lagi si Kwan Siya. lagi. Si Kuya Selric lagi. Si Kuya Silric na gabi kabubo nag-vent makadad ko. Paminaw na to. Paminaw na to yung side. Paminaw na Ano to. pa naman to Silric ang grabe sad mo. Taga. Ay. Yan ang side pops. Chika, pag chika sa mo diabi kay mangiisa ko. Pag chika sa mo. Sige. Taga- Pagtubod, nidoon ako sa vent mo naman, ni pop up ko, akong giklik. Sige na, sige na. Dili Explain ikaw. sa Silric. Ikaw sa mo self ba? Pero dili ikaw impostor. I-vote na ni mo imong self. Passive lang yung dili ikaw. Vote sa nato si Yudods una. Sige, si Yawa Dili ka. sad daw. Aya din Uy, nato yawa i-kick out mo. si Rick. Rick dahil sunod. Ano mo kasi nabot lagi mo. Ano man na Diyan mo connection. nag-vent, makang animal na. Kick out sa nato si Yudods una. For fun. Oo, si Silric. Natuplukan mo, nakuboy. Tingnan mo, kita ko to. Yawa animal. Tagal na itong chance eh. Si Didi sa, para maka-enjoy sa siya. Dudoy sa Dudoy. Nakabantay ko kasi nabot mo. Kasi nabot lagi mo karon. Murag na yung connection ni balik. Yes. Wala magid nawala so kay Wala din nawala. Yawa ka, yawa. Pagilom diya. si Yudods. Ang Posting. nawala sa pod. Si Orlan. Sila na, kadugi ba makapangihi? Wala ba isa ka baril? Nagduulo pa to. Luan yung tingog ni mo Yuds. Kasi hindi na nadiligan. Ay. Unsa to Kuya Selric na demonyo yung kamay? Sensitive siya kung Patay lang. nakita mo. Sige Paps, sige Paps. Nag-vent. Natuplukan ng vent na. Dali gud si Amay na. Lagi sa tukod sa tukod. Dagi. Okay na po, dagi patay ni Mas Uga. Lah, Uy, na-start. 5 rota. Uy, kuwangan pa. Kuwangan man si Uga. Ahak. Wala pa. Ay, si Kuya. Impostor ba ko? Ano man eh. Pati na lang. Oo, napat yun. Nagpadayon gyapon bisag ni quit na ko. Sa inyo. Ako mo ganun Wala. nag-quit. Di kay dapat magkon man na post. Kisa na wala di si Uga. Ay, si BJ nagpatay sa kuha. Vote. Dili si BG kita ko. Si Kuya no, still Rick eh. Silrik ako si i-vote Silrik. yun. Silrik ka to i-vote. Rick, si Rick. Sige, sige. Wow. Gilangan. The audacity. Silrik ako Ano po man eh. Rick yun. Apat na lang tabay. Sige na, uy. Silrik.
Bro, mga buang Ang daog ko part. Proud ka kay yawa. Mga weak. Yes. Easy. Credit to my Yeah, name. Credits to you, Duds. Asa Kulang, si- kulang, wala kulang. Si, Uga. si Oga. Oga, manggood Tama, banda Oga. yun eh. Abi, gipatay ni Silric. Nag-invite po to sa yung kuan. So, wala siya sa Discord. Naman si Uga. Oga. Kasi nakamute. Riyati, overtime, makang dula na. Iwa ako. Mana mo? Mana, kuya, Yabo mana. ka. Mana na? Plus, kaya kung ngalan ba? Ilong. MP Master. Or... Naas diri sa cafeteria. Kag na ako'y duda ni noon. Ah. Tumig ka. Asa dapita sa cafeteria kuya? Na kana biton dool sa ito bitong trash chute Ah, okay, kung okay. i-hold and trash ka. Kaysa may nakita. Wala Ay- ko nakita nga natabuan ako. Pwede siya vent kill para sa kuha kay murag si Uga. Pwede ra. Ganong giuna man nimo si Udods Uga. Gikapoy na si Oga Kanya na. Pwede ra. Sige, magutsaga pa sa ngilan ganyan. O, kapag isa. Wala kay depensa. Kapoy nakibutig lalis. Or Pwede ra. potential pod si Jonah. Si ako yang pa. Uban Kay pa tayo pagtagbo na to sa locker room kay feeling ako Isog. pwede ka didto ka nagikan. Isa Tara itong na. bagong abot sa competition. Hoy, nagkuhan ko itong violet nga i-puzzle, ikuan, mao to. Dili, last na siya. Beforehand na. Katong nagtagbo ta sa bottom decon, di ba? Gikan mo nag-fix atong electrical, taka ang maka. Kaysa may vote. Kinsa itong Wala, bagong. nag-skip ko. Mag-skip ko kay kuan. Wa ko balo kinsa. Ibot ko. Duda ko self-report ni. I-vote ko. Report dito. Kaya isa ba na nakuha kay parang mahuman na mong dali. Ito ba kay Slick kaning self-report boy. Sige na, Oga. Sige na, Oga, para Kapoy- makapatay, Kapoy ra ba pakaglain. hulat? Jude. Oga, pag-vote na, Oga. Ako lang day. Ask it, sorry. Sila. Na-save pa ka karon, na-save pa ka. Ibot ko diretso. Konsensya, mapakonsensya kay lagi na. Dahil ni style ya. Effective gyapon. Yawa, kaya bro. Lagi, pwede ko ninyo effective ba or ineffective. Pwede ra ibot out. Ay, say. Ara sad ka hilom na. Mangduod man dayon. Di, kamur mo ka ang bot. Ay. Eh, Awak kayo sa ikaon. Sino sa inyo big? Nanak ko'y duda. Nanak ko'y duda.
Unsa imong theory Eh, kuya? ay tingog. Dugi kimutingog niyo. Ikaw, unsa mo gamit? CP or kuan? Laptop. Si. Paspas lagi ni mo na human katong weapons lagi. Grabe ni mo kapaspas na human. Ay, wala na ko tugi ko. Kaya nag-weapon ka. Ako nagtas mo dito ni Adtor, magud ko dito. Ngan madtumura ka dito. Along. Hey, akong Makaduda kay grason na. Wala Esa Uy, kaya to eh. dead Kapoy, si ito Jonah, dead si Jonah. Shun. Uban, magad mini si Rex sa, sa lab. Meron doa. Kinsa nag-fix sa reactor. kami May og doa, bigin. si Rex. Yawa ka kuya. Yawa ka kuya. Kinsa? Ako? Pwede ra ako gyapon. Konsensya gigtubag na, makonsensya tag-vote Ay sa Kuya Selric o Kuya BJ, mabouch ba ninyo nga kamoy nag-uban tibuok round? Karon Dili, nga. sa reactor ako. Dili. Reactor kami doa. Ako yung nag-fix din. Ato mi sa lab kami doa. I could have killed him very easily, man. Di, Ay, basin nag-cooldown ka matay, kay gipatay bago pa man gipatay si Jonah. Wala eh, ikaw, kamo. Basta, kinsay nag-emergency. Unsay style nimo kay ikaw? Duda lagi ko si BJ. Tingnan ko neto siya dito sa weapon. Sa may reason niya. Ano man to siya. Ninaog na mo good to. Kapoy kitong weapons is Kuya katong nisulod ka sa balcony nisulod ka sa balcony. Hmm. Kuya Uga, Ang sa man. nisulod ka sa balcony, nakitaan pa ko nimo nga pasulod ko sa katong storage room. Oh, kabante. Yawa, po natagak. Okay. Kabaan. So nag-vent ka dito, wala ti ka nakitaan lagi. Na, BJ lagi. Ay, amigo. Ay, good choice, kamo. guys. Nara ninyo. Sakto mo. Obvious. Sakto nga. Desisyon sa iyong life. Ano imo mong gikuha na reactor, Pops? Pwede mo. Igay ni mong trust. Lisod po. Yes. Lisod kay ang gain of trust nga o numero ta ka buko iya. Pangkakayo. Stick. Yawa. Ano ni? Talawan, no? Talawan. Tutin. Yawa kay Kuya Orla. Ako ang impostor kay ako ang impostor. Or si... ang nagpatay kay si...
Kinsa. Kinsa? Yat. Kira, Ikaw. toy. Luag naman ang takay kag vision eh. Grabe nga lakag ya. Yawa. Kinsa yung patay si? Di na ko pipintay. Kamu na, kamu bala. Kinsa impostor? Ako ang impostor. Sige, Orlan, Pero gipatay ni Youngstown si BJ, so Ayaw. mo na pinaka-weird nga statement akong ihatag sa inyo para labad po yung ulo. Si Orlan. Nakita po na ko si BJ ug si Youngstown kay naguban. Ika Jukir ya gilakaga mga kanyan. Gibot biday ko eh. Kita kay pagka-slice na. Klaro kay tanan. Gilakaga. Padulong ako sa emergency di grabe gid ang lakag sa ko na. Gadumot. Nahadlok nga ni man. Abi nog nagtanaw pa ka sa ko nato. Piste wa naman din nagtanaw ang animal. Ay, gulatan na ako magawas ka. Grabe ka buang. Kira toy last step pag ato ya. Sige na. Grabe nga lakad na. Malag ni tao basta ka mapatay ah. Ay, ako. Yawa. Oh, Mana- sige, Ay, nahulog na. nagtingog Managna ra mi. Lain na kaya to. Gulat ra mo ka na. Asa na. Ang nag-report na istorya. Hello? Nakita ang lawak. Asa na lawan. Nas polemedic. Gago. Nagbalik ng joke doy, panos na. Oh, gidang tawag na ko pag-inom niya. Yawa, ang una makaupat yun na mga buang. Ano basta yung nana kay BJ gid na. Asa ginawas. Love mga Nasa ko nila. kuan. Love mga ko nila Contamination. Kon. Kinsay doon mo nakita wala. Hindi ako nakita nag-vent pero wala ko nakita unsay color. Hala ka. Ay sa as in pag-vent niya presko pag yun kayo na nga pangyayari. Yes, of course. Pina-off din siya lights. Mga pusekan. Yati pangit kay ni tanawon kang Kuya Silric do. Ano? Yan naman. Uy, nga na ako sa midbay nag-scan. Lain kay reaction ni Silric. Nag-scan Murag mo, naman ko. Inani magyapon ning unang reaction no. Reaction. Same reaction tong impostor gyapon siya. Uy, nag-scan ko. Ingani mo good per hindi akong reaction. Dili na lang kuya, theory lang. Unsay mong reaction be? Ah, Kay from Medbay nigawas man good siya pero di nigawas na ang ano yan lawat day. Asa din magipatay? Ate ni magipatay Pops. as in gawas gid sa decontamination or sulod. Sa sulod yun. Ah, wala pa ko dito. Pasulod pa ko. So dapat nagtagbo mo ni Yudods. Unta. Oh. Sara man ang pangutana ni. Kay mo ngalan dili. Wala nito bag si Rick ni bay. Kaya to skip. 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 Di ba?
Yun na lang po namatay. Dool sa lights. Dool sa lights. Si Juno, ganito kung namatay, animal ka. Kaya nila ka namatay. Dool sa lights. All lights? Oh, complete sa lights. Yeah. Gikan pa. Sa reactor. Reactor. Na uban mo ni BJ sa admin na siya sa Mas una na si BJ sa admin. Oh. Kanina rin. Diba? Pag-abot na ako na si BJ, ulahi ka ni abot. Sugikan ka reactor. Pwede man event Oh. from reactor. Ha? Pwede event ka from reactor padulong ka sa gawas na Dili light. na Admin. naapod si Yudod sa reactor. Amo kayo Yudod. Aman si Yududs. Nako sa balay. Mabouch ni mo si Selric. Nagtabo ni sa reactor. Nagtagbo mo Padulong. si reactor. Gikan siya sa laboratory, nagtabo na dito. Padulong siya reactor. Naog siya. Ninaog siya. Wala sa kuan. Kaya kami nagtabo. Eh, dudes ni wala sa ako. Buang. Duda ko Selric. Ano ako? Ikaw may pinaka duol sa kuan manggod. Murag ma-connect na akong dot sa imo. Ako magaling pinakauna layo magaligay ko. Duda na ako kasi Pinakauna si nga Olga. pili. Balo si Silvic, gapasangilan ka.